Guys, for today's video, maato ta sa ato ang bukid mga kay. Hamak jud ko ani ba? Suda nagdalan diri ay tabo kitag pito ka sapa di ani galaw-gawa ay. What's up mga idol? Nata karon diri sa tubig sa sapa. Namo ni matabok mig tubig ani, galaw-gawa oy. Ay pagkakulba. Kulba man sinig basa idol, galaw-gawa. Ayo bay. Awasan eh. Sama ni. Ha? Patayan no. Wow, dali yung kalaki ba. Ay, tao day. So mo ni para lang makakaon mi og mga prutas. Mangagi kami kinani. Ara ko mga kauban no, mo ni mga tirado diri ah. Bulo. Yotis. Aduka dito ay. Dangog mo kay bay. Ya, dia. Hindi ada yang kira niya bre ay. Ya, di rumah ko ba di? Kakaon ka tani. Bisura pa na magyagian oy. So mo to karon nga na to diri karon sa lugar sa nga wala na ko kahibalo. Murag gidalan mo kani sa kanibal nga area ning mga bataan ni. Pag delikado kayo kung kinabuhi aning mga bataa ba. Ay murag pero okay ra ba ya pod kay naay mga fools nga murag tinuod tanawa. Pero na-miss ko ba kay naay falls ay sa mo pusing sa ta daw ay falls gidi ay pero mo to nagpadayon mi sa mong paglakaw kay pero layo pa kay mga tuan kaya mga amigo pati kusuga mga lakaw sa natong kuhaon rin ninyo amigo ano yung pagkaumay natin ha? nga naman Ay kaumay dito yung papa hindi ko birthday din mo ron mana pispan niya ba de? Mana niya pispan? Wala lagi ni isda lagi. Pero naida ko kayong haluan. Paano masabi? Pero mao ni karon mga kakuyagoy naabot na ta sa langob sa kadalanan. Pero naglibog ko kung saan ni pag-agi. Pag kahadlok ko nilang dalan. Para lang yun yung makakaon tag durian. Hala, uban na nato itong mga amigo. Bahala na og delikado. Ang importante nga makakaon ta sa lamian kayo. Mauto, pati na akong lisura diri saka. Ha. Nakangak ako mayo. Bantay bitag way durian ha. Oh, wala ko ni ko mo. Ko ano tra? Di na nyo ha. Ano hinugo? So mo to karon, wa pa man jud tayo nakuha. Namunit sa Taglansunis. Bahalag daot, basta importante makakaon ninyong gwapong amigo. Dilat daot na. Daot amigo. So mo to karon naabot na kita sa atong destinasyon ang permirong istasyon ang Lansunisan sa akong gwapong amigo. Ara, pagkalabli mga kuyagoy. So mo to karon mga kuyagoy, pati man jud naghanag Lansunisan list tong amigo mga kuyagoy. Aw, siyempre manguha siguro tani aron makatilaw pud ta unsa ni kalami ang ilang Lansunis dinhi silang bukid. So mo to mga kuyagoy, aw, automatic kuha din tag Lansunis. Oy, di ara mga kuyagoy, pagkalabli mga kuyagoy. So karon mga kuyagoy kay wa man tay durian nga nakuha aw ato yang tan-aw ng ilang pispan ay wa man tay pispa wa man tay durian diyan yung tas lahang isdaan ay karpa karon gidawag ko na day karpa karon tan-aw kung naa bagyod hadapit karp man day na makaon na migo di man na makaon migo Naman karpa. so mo to gipatan-aw ta silahang pispanan. Kaya wa man sila durian, hala. Di lang sa dami sa ilahang pispanan. Pero kung nakita, mga isda man nga pulahan, naglibog ko og unsang klaseng isdaan eh. Pero natingala ko sa ilahang pispan, doon ay pinakamahalon nga isda. Di ara naglutaw-lutaw mo kuya goy oh. Mo ni isda dire sa bukid nila kuya goy, pagkalabli. Oh, lapid ako. Sa pinaka-highlights gara. Ang saging nga nagtulog-taw sa pispan. So mo to mo kuya ko humanam tagtan-aw sa ilang pispan na nawag man itong amigo na daw sila espesyal nga durian nga ipakita sa kuha sukad gyud daw pag daw nahitabo sa tibuok kalibutan dinhi pag daw ni makita sa ilahang durianan. Atong tan-awon mga amigo kung unsa gini katinuod ang iyang ipanghambog sa mga durian.
So, mo to man kuya goy, na amin sigo silang durian diri ako kay nanay pa kadako, pero nanay bunga. Araw jud do. Tanaw na to dabi. Durian jud ay tinuod jud do, kuyawan nilang durian eh. Naman sa punuan ng bunga, pero pati pang gamaya oh. Saan ay pangalan ninyong durian diri migo? Kanina, kanina. Sani? Sanini? Oh, amazing. So, mo to mga kuya goy, nakakuha na mig durian. Aw, musibat na inyong gwapong amigo, tara. Ipuon na to ni migo, do. Durian jud ay. Oh. Tara, ang original nga tag-iya sa durian. Kung amigo nga si gwapo nga ginganlag ijiboy ng Bungkilaton, Davao de Oro. So mo to karon nakakuha naman mi sa mong kuan. Durian nga gipa panghambog gid sa amigo nga lami daw kayo nga makalimot daw ko sa pangalan nako. Aw manguli na budbi sa mong giagian ganina nga pating lisura. Kung makalimot kami rin sa dalan. Basin og tangan na mi diri karon sa tinuod nga tag-iya sa maong durian. Uhaha. Aw karon mga kuya goy kay gutom naman ta. Aw abrihan naman sa tong amigo nga na do si tricks ani kung saon daw pagbuak sa ilahang durian. Na sa bagay so para mabre. Sa mga napasiklab itong amigo sa na pag-abri. Ay, giduk-duk na ba yun? Pati, no, dyan ay. Buang nga eh. Kalami, labas na doon mo. Ito karon nga, na naman ta diri. Giabrihan naman itong amigo nga, kuyaw. Ah, makaon na tayo daw. Ato ipatubang ang kamera. Para nakita pa itong mga gwapong mga fans. Oh my God! Wow! Miawi. Oh, sa kalami sa durian guys. Ang iro. Napilog kaon guys. Di ba? Pagkalabli guys. Kaya Moto, nang uli naman mi. Hala, babay na mga kuya goy ha. Sunod-sunod.